ikaduhang topic nga atong gi batbat karon o gusto na pod ang topiko nga ikatulog topiko bahin gyapon kang Birhen Maria Rosario. Kini Rosario mga kaigsunan, usa kini ka sacramentals nga adunay pagtukod sa atong simbahan. Nahimo kining doktrina sa atong simbahan nga kinahanglan nga ipanudlo. Muna nga ato karon nga pagkahisgutan pagbatbaton sa atong igsoon, wala lain si Rocky Rubin mga kaigsunan. Okay, ani na po ko sa ikaduhang topic mga igsoon. Asbon ako mayong hapon kaninyong tanan. Atong bago pa naabot o sa wala na kailangan ako, no? Ako si Rocky Roble Jr. Ikaduhang topic, Rosario. O nakaali kini mga igsoon o daghang pangutana, question sa atong mga kaigsunan. Nganong magsigi man kuno tag Rosario? Nganong magbalik-balik mga ikunutuan ni maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, no? Nganong ato magkunin balik-balikon? No, sa magikunin hinungdan, nganong dili naman ikunutan mo largo sa itong amahan, no? Nganong hapit mga ikutang Maria, no? Ang pangutanan nila unsa makining Rosario, no? Mao ka na ang Santos nga Rosario mga igsoon nagpasabot kini nga usa ka balaan, no? Usa ka hanay sa pag-ampo diin atong gilitok ang 15 kat tagnapulo ka maghimaya ka Maria uban ang amahan namo. So naagi amahan namo. So naapoy maghimaya ka Maria kay part man kini sa atong simbahan. Part ang Santos Rosario ang maghimaya ka Maria, part sa iyang pagkainahan. Ang amahan part usab sa pagka maghihimo o magbubuhat sa kalibutan, no? Nindot kay mga igsoon adunay parte nga gihimo ang plano sa Dios nga si Maria himo inahan sa atong manunubos o inahan dili lang sa atong manunubos kundi inahan sa tibok kalibutan, inahan sa atong simbahan, no? Nindot kay mga igsoon taliwala sa matag na pulo sa matag na pulo atong ihandom sa panos-panos diha sa Dios noon nga pamalandong, no? Ang matag usas sa mga misteryo sa atong katugsanan mo ipasabot ang napulo ka rosaryo gikan sa napulong rosaryo. Unsa kini mga igsoon? Gikan sa pulo nga rosaryo nga nagpasabot og korona nga rosas or garland nga rosas. Ang mga pag-ampo sa pagdaig alang sa kang Birhen Maria gitawag og rosaryo. Tungod kay giila kini sa mga Kristohanon ingon nga espirituhanong korona nga rosas alang sa inahan sa atong hari nga mao sa si Ginoong Hesukristo. Ingon nga kita gikoronahan usab sa kahibalo gikan sa atong langitong amahan, no? Pinaagi ka Maria, no? Ngano nakakupot kitag kalam gikan sa Dios tungod kay Maria, tungod kay parte man siya sa kasaysayan sa atong Kristyanismong pagtulunan. Kay kung wala si Maria, wala usab kitay Hesukristo, no? Wa tay Hesus nga masangpit matag adlaw sa atong mga pag-ampo. Ang Santos nga Rosario isip pagtulunan sa mga Kristiyanos usa kini ka sacramentals nga Birhen Maria o paghandom sa mga hitabo sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan. Example, saan maron? Misteryo Domingo maron. So misteryo sa Imaya. Ang unang misteryo sa Imaya mao ang mahimayaong pagkapanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. So mao ra ba kini hinungdan nganong gipamatay ang atong mga apostolis, ang pagsangyaw sa pagkapanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagsangyaw sa pagkabay-ayap, no? Pagkayap sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa langit. No, okay hinungdan gipamatay ang atong mga apostolis kay nisangyaw man sila sa krus ni Kristo, no? Ang sacramentals mao ang mga butang o hanay sa pag-ampo nga gipanalaginan o gitudlo sa simbahan kung nga gitukod sa Dios nga mao ang Kristyanismo. Ang mga hitabo sa kinabuhi ni Birhen Maria
o ni Ginoong Hesus mao ang gihandom sa upat ka mga misteryo diha sa Santos nga Rosario. Unsa man kining upat ka misteryo sa Santos nga Rosario? Una, ang misteryo sa kalipay, no? Ay kadua, mao ang misteryo sa kasakit, kung sorrowful passion, no? Ang ikaw pa ay katulo, mao kining misteryo sa Maya. Mo ni karon na Domingo, misteryo sa Maya. Ang ikapat mga igsoon, mao ang misteryo sa kahayag, no? Mao ang katong unang misteryo sa kahayag, mao ang pagbunyag sa atong Ginoo dito sa suba sa Jordan. Usa kay gitawag kanina igsoon, mo ni gitawag og born again, pagpakatawo pag-usap pinaagi sa tubig ug sa espiritu, no? Mao kanang misteryo sa kahayag, mao kanang upat ka misteryo sa bahin sa Santos nga Rosario. Ang Santos nga Rosario gilangkuban sa pag-ampo nga gitudlo ni Ginoong Hesus, amahan namo. Unsa? Amahan namo. Asa mabasa? Sa Mateo 6 di 9 paingon sa 13. Ato ang timaan mga igsoon o ang pagsulod sa anghel ng angelic salutation ngadto kang Birhen Maria nga mao ang maghimaya ka Maria, no? Sumala sa Lucas 1:28 niingon dinhi mga igsoon sa Mateo, mabasa man ay, no? Mabasa siya Mateo 6:9-13 ingon, Ingna ni ini sa pag-ampo, awahan namo nga anaa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini dito sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw o pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa mga malisod nga pagsulay, luwasahinon kami sa dautan, no? Mao kini gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo nga mga pag-ampo, no? Mao kana nga igsoon nga ang Ginoo nasayod ng daan sa atong gikinahanglan. Muna nga igo na lamang intawon kitang magsunod-sunod sa plano sa Dios atong kinabuhi. Unless lamang kung adun nagpanayag kita sa kagalingon atong personal nga interes nga wala may labot ang atong Ginoo, no? Kana dili na kana sa Espiritu sa Dios, kundi iya na kana sa Espiritu Santo. Lucas 1, matod pa mga ison, Lucas 1:28, ang santos nga Biblia o ang paghisulod nga ngadto kaniya ang anghel mingon, maghimaya ka, puno sa grasya, ang Ginoo uban kanimo, bulahan ka diha sa kababayan, no? Nindot kay na man day, babasa man day. Bubusa tin-aw nga ang sunod sa ang unod sa Santos nga Rosario gisukad gayud ni Ginoong Hesus o ni Anghel Gabriel, no? Ang mo kanang misteryo sa kalipay ugma Lunes, mo kanang misteryo sa kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagkahibalo ni Arkanghel Gabriel nga himong inahan sa Dios, sa himong siya inahan sa iyang anak nga mao si Hesus nga atong Ginoo, no? Busa tin-aw ang ang unod sa Santos nga Rosario nga nagsukad kini sa atong Ginoong Hesus ni Arkanghel Gabriel, no? Nagsugod ang mga pag-ampo sa Santos nga Rosario ni atong tuig 270. So klaro kayo, 270 pa man ni Santos nga Rosario. Wala pa yung mga protestante ni mga panahon na. Kanus araman niabot ang mga protestante ni atong tuig 15th century. Ya, buti pasabot kini Santos nga Rosario nagsugod pa niadtong tuig 270 sa panahon sa atong mga early Christian, no? Nagsugod din niadtong tuig sa panahon ni sa early Christian. Mao kana nga igsoon nga diha sa atong simbahan wala kini mawala. Nagpadayon kini ang pagtudlo sa atong simbahan may tungod sa Santos nga Rosario o pagtahod sa atong mahal nga Birhen. Pagtahod, veneration, special ba nga pagtahod, no? Yato 270 AD. Nining panahon na ang mga monks adlaw-adlaw nga nag-ampo sa 150 ka mga salmo diha sa Biblia. Sa maong panahon adunay mga laikong magtotoo nga dili makabasa nga gustong mag-ampo sa 150 ka mga salmo o tungod kay dili man sila makabasa
ilang gipulihan og 150 ka maghimaya ka Maria. So dito ni dapitan mo nahitabo din ni atong nga panahon na mga igsoon tungod ni atong walay kaalam. Gitawag og kuan walay kahibalo, no? Dili ka balo mabasa mo nang gidya nagsugod ang Santos nga Rosario in English nga ang kuan unta nga ang salmo mao untay pagabasahon na matag adlaw. O aron dili masipyat ang ilang pag-ihap, ila kining gigamitan og pisi nga dunay 150 ka mga binukusan. O sa tuig 1214, ang mahal nga Birhen Maria nagpakita ni Saint Dominic o gidasig siya ni Birhen Maria sa pag-ampo kanunay sa Santos nga Rosario. Kung gitawag kining palaan, holy, mga igsoon. Kung sa English pa, holy. Kung sa Binisaya, kining palaan, no? Niining panahon na si Saint Dominic nag-ampo aron makabing ang mga Albigensians o tungod sa iyang pagrosaryo daghan sa mga Albigensians ang nakabig pagbalik sa simbahan. Kung gitawag o Kristyanismong pagtulunan, kung gitawag retirado sa RCC, kung Roman Catholic Church. O tungod ni Saint Dominic na ilang pag-ayo sa mga Kristiyano sa tibuok kalibutan ang hanay sa pag-ampo nga Santos nga Rosario sa tuig 1571 panahon ni Pope Pius V sa 225 years po dunay gubat nga nahitabo dito sa Lepanto usa ka lungsod sa West Greece. Niining panahon na ang mga sundalo nagrosaryo o tungod sa ilang pagrosaryo milawog sila sa gubat o ang maong pagbitsa October City 1571. Tungod niya na ang bulan sa Oktubre gideklarar ni Pope Pius V nga bulan sa Santos nga Rosario kung Holy Rosary Man, kung gitawag palaan nga pag-ampo ang bulan sa Oktubre. Mao nga hangtod karon atong gisaulog ang bulan sa Rosario sa bulan sa Oktubre. Karon nga nagsugod mga igsoon niadtong 15th century sa panahon ni Pope Pio, no? Sa panahon pa lang nagsugod na, no? Dideklara ang sa bulan sa Oktubre mga igsoon nga Holy Man, Holy Rosary. O gawa sa Santos na Misa, ang Santos na Rosario mauang pinakataas na debosyon isip hinigiban batok sa gahom sa dautan, batok sa gahom sa demonyo nga gipanangaluhan sa yawa, no? Mao kada mga igsoon nga mao kini gigamit usab mga igsoon diha sa atong exorcism ang maghimaya ka Maria o masuko ang yawa niini, umusyangit ang yawa niini o mahadlok ang yawa niini o makahinungdan nga makabaton o kaayuhan ang tanan ng tiyawaan, no? Pagsupak mga igsoon sa mga protestante ingon sila nganong mutuo man mo mga Katoliko anang rosaryo nga dili man mabasa sa Biblia. Grabe sila nga pangutana kay ikaw sa i-project ikaw nga ngano man gyud no daghang kay pangutana unya ang Katoliko ra bagitaw nga inusinting wa itaw kabalo mingon ta no nindot kayo mo kada nga ang atong gihimo diri mao gyud ang pagpatinaw pagbalik-balik sa atong tima, no? Muna nga kung dunay mga tanang ngano nagbalik-balik na ito wala din yung tima, no? Mao gyud kay ipasabot man ato magini siyang ipasabot nga naman daghan pa man ang wala makasabot, daghan pa ang wala maibalo nganong dunay rosaryo, nganong kinahanglan magrosaryo, nganong kinahanglan nga ampo matag adlaw, nganong doon na may gipahinungon nga rosaryo matag adlaw, nganong doon na may misteryo sa kalipay, nganong doon na may misteryo sa kasakit, nganong doon na may misteryo sa kahayag, nganong doon na may misteryo sa imaya. Mao kada hinungdan nganong ang tuwag ug tuyo namong mga safety mao lamang ang pagpatinaw sa pagtulon ang Katoliko. Kay sumala sa 1 Corinto, okay ilang gamiton nga sitas mga igsoon. Sumala sa 1 Corinto
4 size mga igsoon, kinahanglan man nga magkinabuhi kita, no? Magkinabuhi kita sumala sa kasulatan, no? O sumala usaw sa Biblia, gidili man sa Ginoo ang pag-ampo nga pagbalik-balik. Grabe. Mo ni accuse sa ato ang mga Katoliko mga igsoon kay gidili lagi. O gamiton pag nila nga sitas mga igsoon. Matthew 6:17, sa inyong pag-ampo ayaw pag-agaghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghura-huna nga tunggon sila tungod sa taas nilang mga pag-ampo, no? Ilan gamiton nga sitas? Pila ka sitas ilang gigamit mga igsoon? Ang 1 Corinto 4:6 o Matthew 6 tudling city. Mao nilang gamiton kanato nga mga sitas pagguba sa atong pagtulunan nga gitudlo sa simbahan, no? Mao kini mga igsoon ilang gamiton aron kita mo ingon na yung mga insulting Katoliko. No? No, di ba? Wala kita lang mahimo sa Katoliko mo at masayod sa kabaturan. Igo lang kita ningon nga, no? Di, ang resulta di uno. Ang tatagatan ng mga igsoon, mao kini ang pulong rosaryo bisan dili mabasa sa Biblia, husto o angay tuuhan tungod kay ang nagtudlo nini mao man ang pundok o katawhan sa Dios nga mao ang simbahan Katoliko. Ang pulong Biblia naara kini sa kabir. Ang simbahan Katoliko mao ang pulong Katoliko mao ang nagngalan sa balaang kasulatan sa ngalan nga Biblia. O kini gituuhan tungod kay ang nagtudlo nini mao man ang katawhan sa Dios, ang simbahang Katoliko. Usa pasad gitudlo kini niadto pang 270 AD. So sa ato pa nakapundar na kinig maayo before pa niabot ang Protestante. Mao pa nakapundar na kinig maayo sa simbahan ang gitudlo sa atong mga early Christian nagihuptan sa simbahan o niadtong tuig 270 ni kailap kini hangtod sa ni kini bayo mga igsoon niadtong 15th century sa duhang kay gubat nga nahitabo sa panahon ni Father Pius ani Saint Pius. O aduna na po sa pagputana mga igsoon matud pa ang pagkatana nila mao kini ang angay bang tuuhan ang itudlo sa simbahang Katoliko bisan dili mabasa litra por litra diha sa Biblia ang tibag yes gusto og angay gayud tuuhan ang tanang itudlo sa simbahang Katoliko tungod kay ang simbahan o iglesia nga gitukod sa Ginoo mao man ang haligi sa maison mao ang haligi o sukaranan sa kamaturan, no? Nindot kay mga igsoon kay kining maong pagtugot gikan man sa atong santos nga simbahan, no? Sumala sa 1 Timoteo 3:15 giingon dinhi apan kun balangan ako kining sulata uy magtudlo kanimo kun unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios usa na ni ang santos nga rosaryo, no? Nagitudlo sa simbahan kanang balaya usa ni balaya di kayong igsoon balay ba ni si Awa o balay ba ni si Ginoo? Atong padayon sa pagbasa kanang balaya mao ang simbahan sa bugtong buhi nga Dios ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Apan ang dili nato masabtan sa mga Protestante mao ang ilang pagtuo sa Biblia nga pulong sa Dios nga ang pulong Biblia dili man mabasa sa balaang kasulatan naaraman kini sa kabir o ang ilang prinsipyo ang dili mabasa sa Biblia dili man matuhan. Sumala sa Matthew 6 tuling city ang giingon sa Matthew 6 tuling city mga igsoon sa inyong pag-ampo ayaw naghana ang inyong mga pulong ingon nga gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ang pagano mao ang mga tao nga mga Diyos-Diyosan
nagampo sa tao nagyapon ug naingon nga mao ilang Dios nya itong mga baka nya itong mga pilak nga himo sa mga tao, no? Ang giingon sa Ginoo, ayaw daghana ang inyong mga pulong, wala moingon ang Ginoo, ayaw balik-balika ang inyong pag-ampo. Kay siya man ang unang nagbalik-balik mo katulo niya gibalik nga amahan, no? Kumbot ka, kuha kining kulpa nga imong kuan kanako, no? Ug kunya yan ibalik na pud siya. Amahan, kumbot ka. Yan ang hindi mo din siya nga, pero dili akong pagbuot matuman, kung dili ang imo. No, sa klaro kayo mga igsoon, nga siya nagbalik-balik di ini, mao pag-ampo, before niya gitugyan na iyang kagalingon sa mga makasasala. No? Gibalik-balik niya. Ang inyong mga pag-ampo, buot, ipasabot, wala magdili ang Ginoong Hesus sa pagbalik-balik nga pag-ampo. Sa uriya nga Biblia, sa Mateo 6:7, wala dito ang mga pulong, ayaw balika apan sa mga hubad nga gihimo sa mga protestante. Ang giingon sa Ginoo, ayaw daghana ang inyong mga pulong, ilang giilisan ayaw balik-balika busa unsa man di ay ang gipasabot sa Ginoo diya sa Mateo 6:7. Ang ipasabot sa Ginoo mao nga sa atong pag-ampo dili nato daghanon ang atong mga pulong, kay bisan sa dili pa kita mangayo sa Dios nasayod na siya niining daan. Kumbaga mga igsoon, hinanay ng daan mga igsoon sa atong tiwason mga igsoon diya sa 6:8 kay 6:7 raman to ilang gigamit atong padayon sa nagbasa. Dingon dinhi, ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan ay balo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo. So klaro kay mga ison, wala lang nila iwasa, no? O aron dili kita may sama sa mga pagado, gitudluan kita ni Ginoong Hesus unsaon pag-ampo. O ang maong pag-ampo ang amahan namo sumala sa Mateo 6:9-13, giingon dinhi inna niini sa pag-ampo, no? May tungod niini. Amahan namo nga anaa sa mga langit simbaon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo o tumanon ang imong pagbuot dinhi sa ita mayingon sa langit, no? Ihatag kanamo ang among kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw o pasaylo kami sa among mga sala. So nangayo tag pasaylo samahan, no? Adunay porsyon na nangayo kitag pasaylo samahan, no? Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili lang di ay ingon nga kung kinahanglan po dita nga nagmagpasaylo og sala, no? Ug ayaw kami itugyan sa malisod nga mga pagsulay, luwasahin noon kami sa dautan, di ba? Mao kini mga igsoon og busa husto ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, kay ang mga pag-ampo nga anaa niini mao man ang amahan namo, mao ato pagpangayo sa amahan, no? Mao gyud. Klaro kayo mga igsoon nga dili gyud sipyat ang atong pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, kay dako man kini gikitabang diya sinadlaw-adlaw natong panginahanglan uban sa Dios og sa pagkinabuhi nato subay sa kabubuton sa Dios. O ang maghimaya ka Maria o mubo ra kining maong mga pag-ampo. Ang maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, mao ang mga pulong sa anghel nga pagpasidungog kag Birhen Maria kung angelic salutation nga atong mabasa sa sulat ni San Lucas 1:28 sa atong santos na Biblia. Giingon dinhi o sa paghisulod ngadto kaniya ang anghel miingon, maghimaya ka, puno ka sa grasya, ang Ginoo uban kanimo, bulahan ka diha sa kababayan, no? Klaro kayo mga igsoon. O ang bulahan ka sa mga babae nga tanan, sa bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus, mao ang mga pulong ni Santa Isabel nga punapuno sa Espiritu Santo, sumala sa Lucas 1:41-42 giingon dinhi. O misulti sa makusog, bulahan ka sa tanan nga mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak.
Ang pagampo, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Gitudlo sa simbahan aron hanay ang atong paghangyo sa panabang ni Mama Mary sa atong mahal nga birhen, no? Mo kana mga igsoon nga hanay siya ang atong pagpangamuyo ngadto sa mahal, dili day pag-ila nga Dios kundi pagpakitabang isip usa ka may kalabutan sa kaluwasan sa kalibutan o sa atong mga panginahanglan. Plano, kung baga mga igsoon, dunay kalambigitan sa plano sa Dios alang sa atong kinabuhi. Ang pagbalik-balik og litok sa amahan namo og maghimaya ka Maria dili sumbak sa Dios kay usa kini ka sakripisyo. Ang pagbalik-balik og litok sa mga pag-ampo o mga balaod gipahayag kini sa Dios. Sumala sa Salmo 119, tudling 13, ingon dinhi, balik-balikon ko pagsugid ang mga balaod nga imong gihatag kanako. So klaro kay mga igsoon ang pagbalik-balik. Busa tin-aw nga ang pagbalik-balik og litok sa mga pag-ampo dili supak sa Dios. Ang supak sa Dios mao ang taas og daghang mga pulong ang litokon sa mga pag-ampo. Dili sa pag-unsa ang laiko sa giniingon sa Ginoo sa Mateo 6:7 mao ang pag-ampo sa mga protestante kay ang ilang pag-ampo taas ug daghan ang mga pulong ang ilang litokon. Ang mga misteryo sa Santos nga Rosario mao kini mga igsoon akong giingon kanyo kaganiha, mao ang joyful mysteries, misteryo sa kalipay. Lunes o Sabado, mao kini ang iyahang pag-ampo alang nini. Ay kaduha, sorrowful mystery, kung gitawag og misteryo sa kasakit. Ang ikatulo, mao ang glorious mystery, kung gitawag kini og misteryo sa himaya. Ang ikaapat, mao kining luminous mysteries, kung gitawag og misteryo sa kahayag. No? Mabasa ba niya sa Biblia? Mabasa. Asa labit? Laraw ison. Ang pagpaibalo sa anghel, dano sisyon Lucas 1:28. Mabasa man niya ay. Asa mabasa? Sa Lucas 1:28. Ang ikaduha, ang pagbuaw ng bisit ni Santa Isabel. Ani Maria ngadto ka Santa Isabel, asa mabasa? Sa Lucas 1:41-42. Kung for charity, no? Mabasa gyapon. Ang ikatulong nga misteryo sa kalipay mga igsoon, ang pagkatao ni sa atong Ginoong Jesucristo mao ning nabi sumala sa Lucas 2:7 for poverty pagkakabus, no? Mao kini ang igsoon. So klaro mabasa. Asa mabasa? Sa Lucas 2:7, no? Dili kay di basta-basta ato pag-ampo ni biblical gyapon ning atong rosaryo mga igsoon. Mabasa sa Biblia. Ang paghalad kung gitawag og precipitation sumala sa Lucas 2:22 for obedience. Asa mabasa? Lucas 2:22. Pagka masinugtanon, ang ikalimang misteryo sa kalipay mga igsoon mao ang pagkakaplag o pagkawala o pagkakaplag sa Dios ng bata dito sa templo. Asa mabasa? Mabasa mga igsoon, tanawa lang, basaha. Diya sa Lucas 2:46 for piety pagka matinahuron sa Dios. Ay katulong misteryo ng igsoon, mga misteryo sa kasakit kung gitawag og sorrowful mysteries. Unang misteryo, ang pag-ampo sa atong Ginoong Jesucristo dito sa tanaman sa Getsemani kung agony in the garden. Asa mabasa? Lucas 22:44-45. Kanya ang ikaduhang misteryo mga igsoon, asa di mabasa? Ang paghampak sa atong Ginoo kung gitawag og scourging on the pillar. Asa mabasa? Tanawang igsoon, Juan 19:1 for purity pagkaputli, no? Mao kini mga igsoon nga mabasa di ay, no? Ang ikatulong misteryo sa kasakit mga igsoon, asa mabasa? Ang pagpurong sa atong Ginoo sa purong nga tunokon the crowning with thorns. So, asa mabasa? Mateo 27 tudling 28-29 for courage kung kamalasigon. Saan yung sunod? Kamalasigon. Ay kapat na misteryo sa kasakit mga ito. Asa mabasa? Ang pagpasan ni Ginoong Jesucristo sa cross. Pahingon sa ito sa bukid sa Kalbaryo. Dara mga ison. Asa mabasa? Juan 19:17
for patience pagka mapailogon. No? Asa mabasa mga igsoon? Ang pagka mapailogon mga igsoon? Juan 19:17. Ang ikalawang misteryo mga igsoon, asa mabasa? Sa pagkamatay ni Ginoong Jesucristo sa krus, asa mabasa? The crucifixion of death. Asa mabasa? Lucas 23:46. Mabasa man ito lang. No? Usa man siya biblical gapon ang atong mga pagampo for self-definial pagdili sa kaugalingon. No? Ang ikatulong misteryo mga igsoon, katawag og glorious mysteries, misteryo sa Himaya. Mabasa ba gyapon sa Biblia? Mabasa na sa ato kini pagabatbaton sa matag Hulbi ang Miyerkules of Domingo. Karon nga adlaw mga igsoon. Unang misteryo mao kini mahimayaw pagkabanaw sa atong Ginoong Jesucristo. Asa mabasa? Dari sa Marcos 16:6 40 sa pagkamatuohon, no? Ay kanang misteryo sa Maya, asa mabasa? Ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Jesucristo kung ascension. Asa mabasa? Marcos 16:19 for hope alang sa pagka malaumon, no? Mabasa gyapon sa kung mga igsoon. Ang ikatulong misteryo sa Himaya mao ang pagkunsad sa Espiritu Santo. O kining ngadto sa mga apostoles o kang Mama Mary. Ang salita ba ang igsoon ang pagkunsad? Awa sa mabasa? Buhat 2:2 for love sa paghigugma. Ay katulong ang ikaapat na misteryo ng igsoon sa glorious mystery mao ang pagkayap sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Asa mabasa? Ang Assumption of Mary sumala sa asa mabasa? Gipadayag 12:1. Asa mabasa? Gipadayag 12:1 for eternal happiness alang sa kalipay nga walay katapusan. No? Ay kalima mga igsoon, mabasa ba yapon? Mabasa gyapon ang pagpurong-purong sa mahal nga Birhen Maria. Asa mabasa? The crowning of Mary sagi palayag 12:1 gyapon ng isang for devotion of Mary alang sa pagmahal kang Birhen Maria, no? Ang ikaapat na misteryo ng igsoon, asa mabasa? Ang luminous mysteries nga mga misteryo kahayag kung sa panahon sa matag Huwebes mao kini atong pagabatbaton rosaryohon matag Huwebes. Ang pagbunyag sa atong Ginoong Jesucristo dito sa Subasower kung baptism in the Jordan, kung kitawag kini sa pagpakataw pag-usap sa itawag doon lagi Matthew 3:16 for submission to God alang sa pag-ampo o pagsugot sa Ginoo, no? Mabasa gyapon ang ikalawang misteryo sa kahayag mga igsoon, ang kasal sa Kana. Ang milagro, ang unang milagro dito sa kasal sa Kana sa panahon wedding of Kana, asa mabasa? Juan 2:4 for trust in God alang sa pagtuo o pagsalig sa Dios. So klaro, ang tanan mabasa kayo. Ang ikatulo sa misteryo sa kahayag, ang pagdeklara sa kingharian sa Dios nga the proclamation of the kingdom of God. Asa mabasa ng igsoon? Marcos 1:14-15 commissioned by God to evangelize and ang pagsugo sa Dios aron pagwali. So klaro, ato nang mabasa gid mga igsoon ang tanan. So biblikal ang ato mga pagampo. Dili day basta-basta ang atong pagampo sa Holy Rosary. Mao kini na nagilantaw gini giaya og maayo sa atong mga early Christian. Niadto panahon tuig 270. Wala pa ay protestante niya ng panahon na. Ang ikaapat mga igsoon mao ang pagkausap sa panagway ni Jesus ni Ginoong Jesucristo. Kung gitawag kini sa transfiguration form of Jesus on Mount of Tabor. Asa man ito? Sa Mount of Tabor when He revealed Himself of God's Son. Ba? Oh, asa mabasa? Mateo 17:2. Asa mabasa? Mateo 17:2. Ang ikalawang misteryo mga igsoon sa kahayag mao ang pagmugna sa santos na Eucharistia. Kung kita mga igsoon nga the institution of the Holy Eucharist. Asa mabasa mga igsoon ang tungkol sa santos na Eucharistia? Lucas 22:19-20. Asa mabasa? Lucas 22.
19:20 for intimate communion with God alang sa bug-os nga pagkahiusa diha sa Dios. Ang mga litanya mga igsoon ana usab mabasa litany is a prayer consisting of a series of invocation and supplication by the leader with alternate responses by the congregation. Mo di masabot ang litanya usa ka pangadsi nga gilangkuban sa mga pag-ampo o pagpangaliw o pinaagi sa usa ka leader nangunahan uban sa pagtubag sa mga kauban nga nanabat. Ang litanya sa mahal nga Birhen Maria gibase sa litanya sa Salmo 136:1-26. O gininawan mga igsoon ako tema rosaryo o kining gitawag ng mga igsoon o katinawan sa pagtulong ang Katoliko. Ang amo ituyo din igsoon mao ang pagpatinaw kaninyo aron kitang tanan mahibalo sa kabaturan. Kaya ang kamaturan mo'y magdala ka nato sa kagawasan. Muna nga ang atong pag-ampo sa rosaryo biblikan, dili kay malalis, klaro kayo og timodo nga diha sa atong mga pag-ampo doon na gayon kitay maani diha uban sa Ginoo. Kay sumala pa dito mga igsoon sa Tima Santos, doon na gyay kisudlanan panaksan sa atong mga pag-ampo nga dito dadon sa gingharian sa Dios o kini binisinan sa Dios dito sa langit o kita makadawat niini sumala sa aton gitinahanglan o maayong hapon. Ave Maria.